Niapit ko sila yung dari. Hay sila nga usara man ka baji. Dagham gud sila. Isara na ni baji. Sila rin niapit. Kinsa to? Asas duay. Len. Gawas sa muling be. Gawas sa muling. Dali, kay nay problema dari. Naman. Di ba day ka ganyan nga naibaji nang ita? Namutmut ba day ko? Oo na, ako ito. Puti yan. Kinsa to? Niyag asas undoy day. Asas duay. Asas duay day. Kinsa man lagi to? Pakitang lilin. Pakitang Mo ni. Amoy Mo ni pagsabot. dano. Hi guys! Good morning guys! Oh, di arag ako ang pinangadyo ni Rosalie. Awa man ko nangadyo. Dani ija man giupir jud hatag jud kuno. Kay di na jud nila maapas kay kapila na silang kumaon nga ni. Pila na sila kabukli pud nila mahuto anak ko inahinog. Sunod dali. Oh, what happened? Oh, don't touch that rice. That's the rice. Let's eat papaya. Dali, papaya. Look, papaya. Tanaw sa dalto ninyo guys. Nanguha na dalto. Namungak na si Daog Margarine. Look, slice the papaya. Ngaon guys, kay araram ni laki ah. Hala, ang digdig mo gatong lamisa. Wah, di pa day si Jaka adyo hinog yor. Aw yor. Di pati. Yun makagato ng hiwaon, tanawa lagi. Napas pagkalagi mo nga. Ang mga ko na hinog na. Ah, sadyo naman. Hey. Kuan pa si Jaka na panitunan pa. What's this? Tanawag lang sa bata, ka-curious. What's this? What? What? Papaya. Agitan mo ni guys, tawag papa ron. Papa. Yes, papa. Kay agliso atong. Save siya na tagliso kay atong ipa sanay. Lami kuno nigi ka nigliti guys, ara kunong ka tamis. Hala, don't eat ha. Don't eat. Kuan ni siya guys, kanang Wow! pinaliwat pa din mayor gikagliti sa mga kuan ni Ate Joshua ni Ate Janet. Mga kaliwat. Hindi kay agkang nanay, nagdamo ko postiri nga ni ang problema kay murgi kakhabatos manok nga namong wa ka din taon makasurvive daning kalibutan nga puno sa kasakit. No. Oh, nag-away na pud ta. Muna pa natang awa dyan. Gina, ate gumning liso guys, kaya makapasa na itadaan ni, kaya sige raman na tagpangadyo. Why, mga uwaw. Dapat magtanim ta. Lamig magtanim ta. So, ako na naman ng hiwaon da, ay hanapanitan, kaya na, saan tao naputod naman eh. Api mampus ko anong hinug na, pero nagsugod-sugod na magkadaot ag isang gawas, na nawag ganun guys, marabag na ining kuanda ni nga, kagaw baro, ano sa yan na, nang dali dyan na daot, nagdugta na. Lami magyapon eh, kay, yung mga pudis dahil nga lugar ang gahiya. Pasensya na mo nagkurug-kurug ha. Kaya gamang lamisa ba dyan ni ratan ba dyan ni natagran ni sa tang follower nga na sa Japan. Wow. So, ang imunan is ako na naman yung tatarundaan guys. Ay ha na si Japanitan. Kaya ron di lisod panitan. Kaya ron nakagaba dyan. So, si Undoy guys nang laba. Wa day pud mi kurente ron. Mo na magdaginot ko karon sang battery kay wa na pay kurente. Sige na may dari way kurente. Mura mo daputan o kurente dari nga wa man unta. Pero sad din naman kay naman toy gipost og buhi ko okay ra ko kanang ngana nga na ipahibao. Kaya makaandam ko naka-charge man mi power bank. Ug di sila mag-post nga apil dai ni mapungot jud ko. Isa ba di mapungot nga siyempre ga expect pud kada nang adlaw nga ingana jawa man dai kurente dag kami dari di ba sa mi makaluto dari wa mi kurente. Makaluto man pero atos abo. Naanad naman po may luto-luto na rin ko. Hindi magtinapuan na po. Okay ra ron kay na-announce man daan. Wara ka dyo corona high blood kay agwagi. Ano, entonces dun sila na ho. Na. Apis din na ilang mga bakbak. Ang lami guys. Pero later na kaya pa nahugasan kay napay tuwas. Hindi pang idahang duga ba. Tuwas may tawag daan. So anyway, kamusta man mo? Nganong nangawa na mo diri sa YouTube? Balik na mo diri sa YouTube. Uy, lami jud YouTube kumpara sa uban nga mga platform. Ari rata sa YouTube magpudyo. Ara jud pud ka pink, guys. Pink. Daot mo sila ang mata. Orange. Naansa naman yang mata o yung dumajama ang pang hingaan. Dubli-dubli ang katamis na aning kapadasa. At ang kuanan ron, at ang tilawan ron. Aso sa mo pang hawa ha. Sa di pa mo padadyon, ug wa pa mo ka-subscribe daning ato ang YouTube. Subscribe mo ha.
Pero makita pa yung taon ta sunod video. Adyo yung taon mo palimong-limong dana kay makita pa ta sunod video yung taon mga indang ugundong. Hoy, majabong natang bugas di ado. Wala na tekan endo. O, dito guys, ano nagihugasan? Wala na yung mga kagaw dana. Tamis di pod. Natila ba dahil? Gahi pa ka do. Di, nagdo na. Ay, makukugi ang lugan na. Wala na kulor. Kani, hugas na pod nilin. Lami ijad pod guys. Di pod kamahagan di ay. Majugan ni sulali kay na ubin ni gikas liti. Lami ni mga kapadas tagaliti, kasi tagaliti diha. Right? Come in. Nagkatsa kung undoy nga papalit ko asin. Right. Hama masin na impas kay take nila kun sa lababo na humus palanggana. Gusto magdungag kurog man ni, sa pagdungag ugwa asin wa tay tanimpla. Madi, cara naging luudan. Oh. Iwa mo. Tadi sejak albabit outside. What's that? No. Here's a motor. Look, Dalton, there's a Carabao, oh. Wow. Tapos yung bird. Fly, fly ko no. Fly, fly. Yeah. Ouch. Napay ouch nga nalalaman. Yung sigla nagbato siguro dyan sinilas. Sige, panilhig diha, oh. Guys, awan yung black sa puti, guys, oh. Dagko na. Gan ka yung mga tanam na linlin si Jenna nabud. Karon ka dito, Hi! Hi, kakaron. Stop, kaya nalipong na ko. Daldan. Why, kakaron? Why? Nay mo to. Stop! Stop! Let's go, let's go. Kaya rang ini tao tayo kurente. Why kurente? What's this? Box. What's inside the box? Huh? Yeah, box. What's inside the box? A cake. Good job. A cake. This? What's that? Box. A box. Hala day, English zero day. Wait. Let's open the box. Wait. Na ipa-flower plastic imong tatay na. Okay. What's that? Flower? Na, dyan nag-asin yung ipapalit. So, yung gijamo. Let's open the box. Dali. Open the box. What's in the box? What could it be? What's that? No, what's that? Box. No, box. This one. This one, Really? what's that? Flower. Open the box. Open. A cake. A cake. Ano ba yung a cake. Sorry. Ang sako no? Ang susuot na ni. Nabuang na. A cake. Look at the cake. Oh. Grade ka cake, eh? What man? A cake. A cake. Guys, maramanig nagpasag. Oh no! A cake? Yummy? Alala ni tilap na. Namay dyan ba tayo isang kamot? Artiman. Alagay, tagan ko ba? Artiman ka, Jo. Huwag pa na nakuha. Tibo na sa ginit eh. Ano? Sige, tilap. Wala ba ka nakatilap pag birthday mo? Cake lagi. A cake? Mga naman eh. A cake. Isipon man tao ni. Wow. You want to lick the cake? Lick the cake. Fuck, nakaiingkit pa na. I'll get you a cake. Wait. This one. Guys, nagpatog ko ni Dalton. Ito na, pislek naman. Agsilin din ang gisugog pa. Dengag sa mani. Tunggi kan ila mayur. Tanaw na tig naluto na pa. Di aga urus-urus na. Ay. Urus-urus na. Dugay pa siguro ni maluto guys. Kaya ramang guwanga. Asa magkang gaslaks magka? Misitak. Nga kay pamisitahan? Na-stress ko na sila. Stress media. Madyo kay nakaanahan ang kagpalit og cake ug buwak.
Sabi na sa mong utok. Ano nun, magugay. Oh, di dito, sincerity. Di dito, Apil, kinasing nagpunto kasi. ka kaon, balay kag cake. Hindi ko ka-apil ka cake kung ako mo palo. Palitan yun, pero makakaon po ka-apil. Ang kasamangin. Eh, abi ko, sincere dyan itong pagka-pis o piringa. Yeah. Sincere ka, de? Sincere. Man, okay ra mo. Hindi ko na matagaan. Basta ka, imura kong gaksun. Isan. Nga na, di na hatag-hatag kayo. Wanay kwarta. Hatag kwarta, be. Diyan na yung makaguide. Hamlay, imong kita. Sa bagol. Diyan kakahawal. Oh, ba di ay? Sabi ko, madyo magan si kapon pirme kay anjag. Tuwanas lang yung bursa. Guys, luto nagmani. Ese, gibo ang mangdalton wa kaila. Happy na, mukaan kag happy pina, tingga mo kag mani. Yeah, fresh hinuna. Nami man to kalagdot ay Oh, lami guys, okay, guwang. Salamat ka, John Rosale. Wagi hapon may kurente guys, galubog-lubog rami dari. Inita ka adyo lami. Yabugsok unta. Jagad na sa uno yung mga ligo kami din na ito sapa. Puno man dahil po dun. May klase. Kalas, ning labay mo iramang puno ah. Ikag na po mo. Paano nung lagi magmani? Kamusta yung trabaho? Kaya naman. Kasi mo, naharinig na yung badge. Ngita niyo, ang ko pa ha. Sige man. Kaya manang amor to. Di, lain. Kaila ang tako. Niapit ko sila kanina sa dali. Hay sila, nga asaraman ka badge. Dagham ko sila. Isara na yan yung badge. Sisa rin niapit. Kinsa to? Manang. Manang? Amor. Nanang nga kaila mo kung manang amor. Ambot kinsa to? Asas Dwight. Dwight tas manang amor mo nga undoy man. Ambot kinsa kinsa mo dito. No kung pa keke ganina ha na day kay kabuang ha. Atay. Pagtarang ha, yung kinabuhi ha. Layasan sa kanamo. Kisa to? Ambot o kaila. Len! Gawa sa mo Len be. Gawa sa mo Len. Dali, kay nai problema dari. naman. Di ba day ka ganyan nga na ibadya ng ita? Namutmut ba day ko? Na abi taw. Ang sa'yo motor gamit. Scooter. Si Jare nag-drive. Isa ra ka buok. Guwapa. Ang gupaha. Na? Kisa to? Puti yan. Kisa to? Niyag asas undoy day. Asas Dwight. Lin. Asas Dwight. Day. Kisa to? Oh. Asa may mong kinitaan ang nangita sa kwarta. Yeah. Basta kikita na sa bago. Limurang sumail. Daan naman nila sa bago nila. Pila man eh. 450. Nga nang 50 man. Kinahanglan sa magbayad sa kay. Nanganong namin 150. Saan na mo? Si. Nga nang kitipan mag ka? Madyo mag-performance. Kinsa to? Hay masukot mo man. Hay masukot mo man. Ha? Kinsa tong badiha to? Narabas din nakakita. Suga pa na eh. Guwapa. Kinsa to? Kinsa to? Bantugay kay di na ka managad na ho. Di na ganay mananghid mula ka. Di na mo haw. La, siguro ilaing lahaw kan. Tawara ba? Guide. Mao dahil may kagana nagmugayad ng kasagunson ha. Basig lain na namin gito tabo dito. Madyo na nakikita. Ay kita. Kita-kita. Kinsa man lagi to? Pakitang linen. Pakitang Mo ni? Amoy Mo ni pagsabot. Mura. Pagtarong dalin. Ah, yun na. Ako lagi. Nganong di man na moingon si manang amor og tuwat. May manag asas undoy. Nga naman na. Ikaw, palabaw na po siguro ka. Chapra. Tala. Kasi ikaw ko nila manang amor. Ikaw ba nila sa... Ito, may mga training. Hindi. Bas manang amor na ligid. Ha? Wala ligid. Wow, dagan-dagan na kanida. Panao kay Kalibangan. Kusgan mo po na. Ganda-ganda sa panao kay Kalibangan. Jadi sa mga libang sapa. Wow, asa to? Kaya mata madaag artista lin kay makakatawa.